Napakas pa rin Jeffrey. Ayo! Ayo! Oy! Mr. Lemon sa mayato! Ay dam! Kaning nasi pa rin Jeffrey. Nasod, nga naman! Kaning pwede ni mo tawgon dam kaya nakoy tuyo sa iya ha. Magunsa man day mo, nga nung gadada makadaglata. Kaning lata dam, kaning mao na yung bagong racket na mo ba? Mangwarta mi ni pa rin Jeffrey. Paliw kung tawag pa rin Jeffrey dam be. Jeffrey! Tawag ka, Mr. Lem! Uy, Mr. Lem! Anong ganada makaglata? Kung siya to? Let's go ka pre, naramday ka dra. Alis sa grabe dun sa. Mr. Lem, kung sa may tuyo ni mo sa kuha? Gusto ka makakwarta na ko'y racket gani ron no. Yung asa, ano ganada? Mga latal ka? Say, mga lakal dito, mga lakal. Uy, kaning lata mo na itong himuong flashlight. Puti kamay. Lata? Mahimong flashlight? Oh, lata himo na to ni flashlight para manulo. Flashlight? Manuloob? Damang ka balo, makang usong damang ron ba? Kalas daw ni mo, Mr. Grabe dyan ni mo trip ba? Unsay trip ba nga, kining trip pa, makakwarta ta ani. Be, unsa mo na paggamit daw, be? Kita kaning kandila. Oh, walang day. May balaan na rin mo buban ka sa kuha. Nga mo kuyog mong kaya ka. Mukuyo, magkwarta makadaan na. Naagi makakwarta ta si pag inisay tuwa ka. Ya, unsa tang oras mo lakaw? Siyempre ganting gawa sa damang mga gabiin ha. Turog ng taon, gabiin na ron. Sige na, lakaw na. Sige na. Makabalo ra kanya akong experiment pre. Ay, sa Mr. Lembe. Saman. Saan na isa'y makakita lagi tagkakaan eh? Makakita lagi ta nyo. Okay, mao na itong pisto ha, dili na ta mangita. Gunitin na bigyan ko sindihan. Ay, Kung ang mo manggunyang wala man tay flashlight, di mo na itong gamiton. murag ito mga karaang tawa ni ba? Ay, nagunsig tagaw-yaw dira, okay na. Ay, ring, kuhay mo nang isa, ko nang isa, tanawa. Oh, hayag na no. Pahis na pre. Oh, dito ta banda oh. Sige. Tulo tayo, tara. Bulag-bulag na taro, makita tagtamang diri ah. Putik kamay. Pre, damang. Tanawa dira. Unsa man ang gambaha pre? Pero di man ang gamaya. Sus, ang importante pre, kani atong sulo makakita og damang, di ba? Tara, pasag diri na kay mutubo pa na. Kita tagain. Bulag sa pre ha. Okay, nakita dira damang pre. Wala lagi. Diha. Wala pa po diri ah. Tara, unahan sa makita pa ta. Nakachamba lagi itong damang diri pre ah. Champion yun pre, baligya yun atong mahal-mahal ni pre. Damang sa may agwa. Unsa mo ni Mr. Lem? Ay, Gawal mo pre, mangurat man ka. alangan wala may damang diri ah. Tama ang puday, kinamapuday na sa bayabasan. Unsa tanaw ta dito ta. Sa may kasada, tara. Dali. Batay pre. Murag mahilis rin itong kandila ba? Wala kita makitang damangan eh. Sa muka po ni mo ubanon, mangitag damang. Uy mo nang di ta makakita kay malas malason to sa mong istorya diha ah. Gidamay ra ko ni makabuanga ha. So pangita na dira kay mga kita ni diri ah. Ako ba? Kamukan mo pre, uy. Gagi. Naibabae nakaputi sa poste pre. Puti kamay pre, mao siguro nang ginaingon nila nga white lady. Pero time pa pre, be. Huwag lahi lagi ni nga white lady. Bito pre, 6 eh. Ani na lang pre. Una nagdagan nito ang kablo ko talawan kay ka ako na bahala ni pre ha. Una nagdagan ako na bahala ni pre. Uy. Kahayahay ba ni mo pre? Ako'y nakaunag kita. Ikaw may ulit dito kay talawan kaayo ka. Ay sos pre. Speaking of talawan, ikaw ang pinakatalawan. Di man gani unta ka muuban? Muuban. Ang importante pre, ako'y nakaunag kita. Unsa man ka? Lahi na istorya ha pre kay. Nagdagan na dito pre, ako na bahala ni pre. Pre, ako lagi pre. Unsa man ka? Ako na talawan kay ka pre. Dili oy kana. Mahadlok na. Hoy ikaw ha. Pati white lady mo nang chika-chikaon. Saman tong anti ang kini. Uy, chika-chikaon. Uy, taka-taka. ito gani ang kini, saman. Uy. Uy, kamayo siksiket tong ani. Pag-aanti ka kinintos. Ako ko na bahala ani. Sige na, uli na. Oh, di ba? Mangita og damang para makwarta. Oh, nanay kwarta. Uli na. Pre, Uli na. pre. Yati man si pare gitagaan naman kung 500 ba? Bahala na siya na. Yan na ng white lady nga 60 basta na ko'y 500 diri. Yate. Asara mo tong white lady dire. White lady? Naara ko, asa man ka? Ay hala, masinaadri sa dako nga kahoy. Anak ba sila sa mga dagko nga kahoy? Anak magpuyo ang uho. White lady. Di
Kakataka sa ako. Ka. Impas yun sa kuha. White lady. Pakita na. Asa man tong halaara magito diri ba? Lagi 150.